Hello guys, ning-announce na ang good morning guys for today's vlog. Ning-announce na ang ato ang mga siman nga hapit na ta maabot guys at atangan nato ang tulay. Ang tulay guys atong atangan ato ang i-vlog ang tulay guys. Magtulay ano. Wala pa man. Layo pa man di ayo. Kadapit ang tulay ani. Ang tao na to ang tulay guys asa makita. Dauna guys ang atang ni mana akong banana guys yama-yama bahala siya diha. Basta ako mag-vlog ko. Asa ka ang tulay ani dapita. Ayo ang kukalyam guys. Dora ang tulay o. Tanaw na to kay para makita na to dapat sa taas. Na to ang tulay ang tamo-agyat ora ganun direta guys ito pa sa matutag taas guys para maklaro na to ang tulay kay hindi maklaro diri ang tulay saka pa guys sarado maghapon dari data. Klaro kaayo diri guys oh. Ay tambayanan di ari guys. Mo man sir na mo sakyan sa una. Hindi makita. Ay tambayanan diri guys oh. Ano makita. Di makita. Klaro layo man. Baka diri guys magian na to ang tulay guys, so magulat ta nga magian na to ang tulay para tong makita sa to ang vlog kay atong last time guys diri mi nag-vlog ko sa tulay guys gikawat ang ako ang video guys oy. Gi-voice over guys wala sila. Diri ta mag-atangla sa tao diri gatambay guys oh nindot kay diri kay hangin kaayo mo ni ang third floor wala pang tulay ang itataga ng klaro ka maklaro na to ang tulay ba nga magian sarado mong tanang diri oh daw atong anhion daw ari guys siman naman na tira garit na lang sa dool na kita guys layo pa man yung tulaya okay ka ng trapal trapal nakakuha nakatabon dito makaklaro dito huwag maayo kay ang trapal layo-layo pa man ni guys
Pero hinay na ihang dagan. Guys. Kita kong kamot o ginunit. Layo pa siya eh. Balik ta dito eh, layo pa. Balik tag na ako guys. Ganit, wala pa ni na full storage ako ang cellphone guys. Ay, daara din ito. Klaro da yun ito. Daara guys, kay klaro. Oh yeah! Layo pa dyan. Papa! Ay! Agilong! Isa! Guys, dunggo na gid ta guys oh. Akong gikuan ang tulay guys ba, maglugos ta klaro sa tulay kay naman gud ta di sa ubos nindot unta tong ta sa gawas oh. Unya naman ta sa ubos so, maglisod ta sa tulay, asa na to makit-an ang tulay guys. Ganina ra jud kog nilibot-libot diri guys kay kung ano ang tulay. Ganda nga si agtang. Ni taon na to ang tulay. Diri tabi.
Ara ang tulay. Oh. Pero dugay pa man mulibot sa tulay. Hmm? Guys. Na guys, kita na jud kaayo ang ato ang building diri sa Cebu. Oh guys, hapit na jud ta maabot. Guys, ang tulay. Ang tulay guys, may atong giatangan guys, pero layo-layo pa siya. Welcome to Cebu. Dahil niyang gabi guys, sakay ra pud mi dayon. Dili na mi magstay sa Cebu guys, na mi matulog. Kay dali ra man ni ang check up sa mata sa akong mother pag man ani. Halit pud gihapon magpalit dayon may og ticket para paulit pagadian. Pagadian para pa usamis or dipolog ba mi ani depende ani guys. Naapa man ni sa kuan sa napaduol sa tulay. Hello guys. Tara guys. Dool-dool na gid kayo ta sa tulay guys. Hapit na gid ta mulag pa sa tulay guys. Kaihion kay ko pero di sa ko mangi kay kung giatangan ang tulay. Klaro eh. Hapit na gid ta sa tulay guys. Gamay na lang jud kulang guys. Gamay na lang jud. Guys, mao ni ang tulay sa Cebu guys, nga bag-o nga tulay. Oh. Siya nga tulay eh. Siya nga bridge. Oh, nara guys, klaro na kaayo. Yay! Guys. Diba? Ang sa likod guys is ang Trans-Asia. Ito ara, kita ba guys ang Trans-Asia? Kita. Nagsunod ba gaya ang Trans-Asia ang kukalindara guys? Kada ko sa tulay kita sa kaagi na mi diha guys katong niadto mi dito sa kuan oh kang Lapu-Lapu. Diri agion guys ang kang Lapu-Lapu. Mato mo kang Lapu-Lapu nga sayang statwa. Nara guys. Nara guys, ning agi na kita sa tulay guys. Lagpas na kita sa tulay sa Cebu. Guys. Guys. Ning tabok nami sa tulay. Ara guys, ang atong tulay na nata sa ilalim sa tulay. So kay nakaagi naman tag tulay guys, pwede na ko mangihi. Kanira mong gud akong giatangan guys ang tulay. Mangihi sa ko guys, kahiyo na kay ko. Guys, nata. Diba kay tao si CR. Ay diri okay daghan makita view. Pero daghan pud og tao. Anak na to is ibog. May naamay kuan. Sa satya akong i-video. Naro guys, agin bilis. Dito aran punto ka kay layo. Ada ari ko.
There are guys, abot na ta. Finally, we are here in Cebu. Ang atong tulay, ang atong giagian di ara. Guys. Na asa ta nangihi na jud ko guys ganina ra jud kay ko kaihion nya ani mo ani ko diri daghang tawo man isang buwan. Hello everyone, mana ko panihi. Abot na ta. Dunggo na ta guys, dunggo na ta, dunggo na ta, dunggo na ta. So diri ra tataman guys, kay happy tata mo dunggo, mo balag lang balik unya guys sa atong pagnaog. So bye everyone, amping tanan, thank you so much sa inyong pag-subscribe ug pag-like and share, follow sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok ug Reels. Bye everyone.
guys, yung buntag natong tanan pagawas na mi guys. Si Motherland, gunit ako Motherland. Pagawas na mi. Usa ni Iana, okay. Ali mang gunit ako. Si Motherland. Nahinay. Dili ra, okay ra man. Na guys, pagawas nami sa barko. Gunit ma. Motherland gunit. Sabi panuglay. Naog nami sa barko guys. Suman ani mag-atang mig taxi ato mi sa Chongwa, Quanti. Usayo pa. La city pa man kapin. Pero lahi namin naabot guys na dapat maabot mi ani sa alas 5 kapin or alas 6 sa buntag. Nautuhan guys kay dugay ning larga kagabi. Mother. Na guys. Na guys, panaog na ni. Gunit mother. Mang, gunit. Oh, kilisod kayong dalan. Hala, ginoo ko. Kuan ba ani ma? Panggunit. Paginay ha. Ana o diri ikuan imong tiil. Pi Ginoo ko perti slide man kay ni ilahang. Kuan. Slide kay guys oh. Ginoo ko mura man tani mo. Digit ani. Oh. Iwan, tao eh. Digit ani urtag tubol. Kay kuan kaayo. Okay. Ay, thank you. Mana guys, aga naog na mi. Oh. Mangatang nami og taxi guys. Para paadto na mi sa Chongwa Hospital. Mag-abot dito mang ipalista dayon takama. Dito sa gawas. Kaya nalista naman ka sa sulod. Walk na, walk. Ha? Dili ay magpalista pa tayo sa gawas. Istig apon pa mo na mo ang mata dito sa kuan o. Katong ato ganing entrance gani. Oo, ipataan pa man imong mata din. Pagka mag-check up ito, basahon man ani doktor ang imong na-check up na dito. Pag mag-check up ato ditang doktor, din mo dito man na basihan ni doktor imong mata. Kung sa napoy ikuan niya tambas imong dili ta pwede mo diretso dito ka dito ba ang bayad sa kuan. Guys, pa-hike na mi guys ato na mi sa gawas kay mga tang na may taxi.
Guys, ang atang nami og taxi guys, ginoo ko. Rent a car guys 300 samantala magsakay mig taxi wa kaabot og 200 man siguro. Nag-hike mi diri sa highway guys, nangita mig taxi. Kasi mo ma'am, para asa man mo? Kanila. Sa. Ay, Mandawi? 20. Oh. Asa man imong kuan? Kadit 300 lang dito. Ay, 300. Oh. Mahal ra ko ay. Taxi. Ay kani ma'am. Sa 20 may chungwa. Ha? Gani. Unsay mo katong kuan mo? 200 ba? 200. Kani ma. Guys, masakay namin sa taxi, guys. At kung saan ikuan ang bag. Utang dito, mother. Sa ato pang Wala mo siyo doon. Tubangan? Oh. Dili tong sa luyo kay check up man tong luyo ata. Naan nami guys sa taxi. Paadto nami sa Chongwa Hospital. Taxi ta guys. Gani nakasakay ta diri taxi mo. Nanalagi si Benil lahi man dai ni ari na sa Kukaliyo man dai ni itong kuanan lahi man dai sa kuan sa Bitulog. Pasakay nami Balarga nami guys. Lagi, unsam to siya, gasyaok. Yang lulak, di kabalo magpahilom niya. Yang lulak, ito kauban man no? Sigaw pa na ulaki mo to gugos-gugos. Kumit isa na pagtingog. Dugay kita na abot man no? Dugay magud ning larga las 8 kape na. Nya hinay pa jud kaayo kay kusuging balod tunga. Pag abot dito sa hospital guys, sa sulod ita pwede mag-video dito guys, makasukaan ta, bawal mag-video sa sulod sa hospital. Kay hirira tataman sa kuan, sa gawas mag-video guys kay makakuan ta dito. Makapiso ta dito sa sulod o mag-vlog ta dito guys, masupor sila. Bawal pwede. Ilang banjing dali. Ilang banjing. Oh, ilang balay.
Dagan na kay nangamatay sa Iran, mga gay mag-ulo. Naan sa handay? Gubat. Di man mo surrender Wala ilang. sila kuan. Og naguba gina ilahang kanabang kuan ba? Nuclear site ba? Na, impas. Wala sila Oh, good. wala sila kay power. Gaya man kasi ulo, gagi baglong na, di man ginukuan. Naan sa dais? Dili mo surrender ilahang kuan leader. Nya mangbomba sila kay mangangin. Dagan kay maangin mga sibilyan, abot og pambomba sa ospital. Mamahal na po ning gasolina kay gipambombahan. Ibili na nato ni sa guard mang. Alas 7:38 na di ay. Ay, katap mo. Wala pa may kuan ron. Ang doktor alas 9 mo siguro mabot. Taas question. Robinson. Robinson. Dako sa Robinson. Ano naman dito? Ano naman dito? Doon na to guys. Kapit na to maabot sa Chongwang. Hi everyone. Naabot na kita sa Chonghua Hospital pero di ta pwede mag video sa sulod sa hospital guys, bawal makasukaan ta. Diri ra ta taman sa gawas mag video. Real sa nato ni. Chonghua. Hari mo. Dani rami.
Diri agi mother. Abot na ta guys, ma. Ay naran nung oh. Wait lang ha. Wala. Ara guys, ang chong. Ali ma. Pina mang be. Ibilin ra namo ni sa gawa sa ospital guys. Ang amo ang dala. Gunit na ko ma. Dali. Gunit si mother. Dali dayon. Abot na ni. Guard, amang ibilin. Tang doktor go. Ah. Pwede ra dito sa sulod. Salamat. Kasi na nga sa rito ni Mama Dili. Diri na maibot ang among gamit guys. Kay balikan ra na mo. Sulod na ta. Sa pasukan na din. Bye guys. Diri ra tataman kay dita pwede mag... Diri ko to. Dili oy. Sulod ta. Daan oh. Sa dito ito sa ATM dapit. Guys, nata diri sulod sa hospital. ER. Masukan karon diri. Ako aran yung aerials kay dili man ta pwede mo kan sulod. Mao na ni. Nagpalista ko nimo dari nara dito ay. Chongwa. Dani ma. Oh guys. Ito sa CR. Ay, tapos ko na eh. Oh guys. Ako na airpods niya.